mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema. Tame! Why is it the hot dog there is color brown? Lingwahe, kay kining yawa haskang yawa agyo. violence, Saksi mo ah! Mapriso ka! Aga! sexual, horror, Sino yung kasama mo? og droga. Nga dili pwede sa mga kabataan. Maayong adlaw ati klaro labi na sa mga suking tig-pananawan. Matod pa sa kanta, magtanim ay di biro. Apan bisan pa man, kayod lang ng kayod, hangtod nga mahurot ang sabod. Ug mao kini ang dugukan sa among suliran nga ipaambit sa kadaghanan. Bata pa lang nining akong kaluha at iklaro, kanunay naming mag-uban sa basakan. Gani ug mamisita ko, naarapod gihapon siya sa akong kiliran. Maski sa diskuhan, iyaha gihapon kong ubanan. Iyon ni ana kakuyog baboy ang akong kaluha at iklaro. Gani kun unsay mga butangan ni anako, maupoy iyaha at iklaro. Hangtod nga sa kagabi ni ana, sa dihang nakig-date ko sa akong uyab, wajud ko mag-expect at iklaro nga nakig-date ba po di ay siya ni ini. Ug ang subo nga palandungon at iklaro, kay mauna lang ang akong nahibaw-an nga natamnan na sa akong kaluha ang basakan nga dili iyaha. Sobra kasakit ang akong nabatsyagan ug milagpas kini at iklaro sa kaiboturan sa akong bugan. Sa pagpadayon sa akong sugilanon, gusto unta kong magwala sa akong nahibaw-an at iklaro. Apan dili ko makahimo. Tungod kay mahal na ko ang akong kaluha. Maingon man ang akong uyab. Maunga nga akong gibuhat. Nakigistorya ko nilang duha. Og nananghid nga magpalayo na lang. Apan wa sila misugot at iklaro. Tungod kay pariha kuno ko nilang gimahal. Og tungod kay bahal usab nako sila at iklaro, wala na lang kuning biya. Og nag-ipo na lang ming tulo sa usa ka bubong. Bahala nagsupak ang mga ginikanan ni ini ug bahala nag-unsay mga istorya sa mga marites. Nga way laing sumsuman ang ilarang kaugalingong mga silingan. Wa gabae. Sa pagpadayon na kog saysay at iklaro, dili jud nako kalikayang bation ang pagsilos. Labi nag maglabing-labing na sila ug madunggan nako ang ilang mga katawa nga nagparay ganay sa usag-usa. Mao kini ang nakapahasol kanako karon. Gusto na unta kong magpalayo apan dili ko makahimo. Mao nga akong gibuhat, give and take na lang. Sama sa tanom ug tao. Ang tao mohatag og carbon dioxide sa mga tanom ug ang tanom mohatag og oxygen sa mga taong nanginahanglan. Kay mas maayo na lang nga ingon niini ang akong buhaton kaysa ipahari nako sa kundugahan ang kayugot. Kay kung magtanom kag hangin, muani kini og bagyo. Og mao kini ang akong suliran. Dungga bisag bungol ka.